Ang gipadad-an og kwarta o ang nagpadala og kwarta? Ang nagpada kwarta. Mo merik na yung nagpada man siya kasi kwarta. Ang nagpadala og kwarta ma'am kay naluoy man siya sa mga angay tabangan. Ang nagpadala. Ano man? Oh, sila man ng hatag. Uyab-uyab. Kay? Huli nga ako uyab-uyab. Ay, uyab-uyab, sir, para enjoy. Ikaw ba? Uyab-uyab. Ano naman kay? Papa mang kasuway. Ay, crush-crush lang. Kay? Na may uyab. Uyab-uyab. Uyab-uyab? Ano man? Para nindot. Crush-crush. Uyab-uyab. Ay, dilit sa tag-uyab-uyab. Asam data padulong. Matukan sa tubig o matukan sa matukan nga walay pagkaon. Nga rin lang ta sa pagkaon kay importante pagkaon man. Mo ba? Bahala matukan ta. Bahalang kuan kay importante pagkaon. Matukan nga may kuan. Unsa? Kaon nga may tubig. Ano naman kay? Tukan man ta. Nalisura na, sir. Lisod yan na, sir. Kay, mukhaon ka, ginalang yun na tubig. Matukal mo dyan ka na. Niya. Di na lang kumkaon, sir. Para di matukal. Man!